Mga hinigugmang mga igsoon atong gisaulog karon ang kapistahan sa Sagrada Familia nga usa matapos ang tuig 2023 ato ang tapuson kining tuiga sa pagpamalandong sa ato ang tagsa-tagsa kapamilya. Kumusta man usab ang ato ang tagsa-tagsa kapamilya? Tagihagit kita karon ni ining pagkapistahan sa Sagrada Familia ang balaang banay ni Jesus, Maria, Jose, nga unta ang ato usab nga tagsa-tagsa kapamilya mamahimong balaan. Kay basin hangtod karon adunay kagubot ang matag membro sa pamilya. Kay basin hangtod karon garbo lang gyapon ang naghari sa atong tagsa-tagsa kapamilya. Basin hangtod karon naglibakanay lang gyapon ang atong tagsa-tagsa kapamilya. Basin hangtod karon nag-indigay lang gyapon ug nagsuyaanay lang gyapon ang atong tagsa-tagsa kapamilya. Ug basin hangtod karon nag-awayanay lang gyapon ang atong tagsa-tagsa kapamilya sa kwarta, bahandi, pamana, yuta. Mao kini ang kasagaran sa panag-away o panagbingkil sa pamilya. Kwarta, bahandi, yuta, magsuyaanay, mag-indigay. Mao nga nindot nga atong pambalandungan ang atong tagsa-tagsa kapamilya. Ang ato ba usab nga tagsa-tagsa kapamilya balaan? Ang ato ba usab nga tagsa-tagsa kapamilya sagrado? Unsaon man mga hinigugmang mga igsuon nga mamahimong sagrado ang ato ang pamilya? Unsaon man nga atong pamilya mahisama sa pamilya ni Jesus, Maria o Jose, usa kabalaan. Ang sekreto aron mabalaan ang atong pamilya mao nga si Kristo ang atong himuon nga sentro sa ato ang pamilya. Ang pag-ampo. Adunay panultihon nga hangtod karon buhi pagyud. The family that prays together stays together. Ang pamilya nga kabalo mo ampo mulahutay gayon. Ang pamilya nga magdungan og anhi sa simbahan, magdaig sa Dios, magampo kanunay gayon mulahutay bumabalaan. Pero subok kaayong pamalandungon mga hinigugmang mga igsuon nga dili naman si Kristo ang sentro sa pamilya karon. Ang sentro sa pamilya karon trabaho, kwarta, handi, tindahan, o uban pa. Maumang gani, kasagaran, ang musimba, matag Domingo, makabantay ta, mamamara, usahay, anakra. O mao kini karon ang atong unang pamalandungan mga igsuon. Aron mabalaan ang atong tagsa-tagsa kapamilya, kinahanglan di ay nga ang atong pamilya kabalo mo ampo. Ang atong pamilya magdungan og ampo. Ang atong pamilya si Kristo ang sentro sa kinabuhi. Ang ikaduha nga hagit kanato mga igsuon aron mabalaan ang ato ang tagsa-tagsa kapamilya mao nga magtinabangay unta ang matag membro sa pamilya. Magtinabangay ug dili magdibakanay. Magtinabangay ug dili magindigay. Magtinabangay ug dili magsuyaanay. Kay kasagaran manggod nga may tabo sa matag membro sa pamilya nga ang tanan mahinuon mag-iyahanay o daot sa usa-usa. Magbirahanay paubos. Imbis magtinabangay nga kita ang membro sa pamilya magtinabangay ug bira pataas aron ang tanang membro anaa sa maayong kinabuhi. Pero ang realidad mga hinigugmang mga igsuon mag-iyahanay magdaot, mag-iyahanay og libak, mag-iluganay. Ug mao kini karon ang atong pamandungan mga igsuon. Ang pamilya nga magtinabangay mao kana ang taytayan ng mabalaan ang ato ang pamilya. Sa katapusang hagit kanato mga igsuon aron mabalaan ang ato ang tagsa-tagsa kapamilya sama ni San Jose nga iyahang giprotektahan ang iyahang asawa o ang iyang anak.
aron mabalaan ang atong tagsa-tagsa ka pamilya. Protect your family. Ayaw tuguti nga ang inyong pamilya maguba. Ayaw tuguti nga ang inyong pamilya magkawatak-watak. Kundili paningkamot, maunta maprotektahan ang atong tagsa-tagsa ka pamilya. Nasama ni San Jose, wala pasag din niya ang iyahang pamilya na maguba. Wala pasag din ni San Jose na iyang pamilya adunay mahitabo. Umausa unta ka ng atong pamilya. Maningkamot kita nga atong pamilya anaa sa sakto nga direksyon. Atong protektahan ang matag membro sa pamilya, atong giyahan ang atong membro sa pamilya nga maglakat patubang sa sakto nga dalan. Ug dili ngadto sa nagkalain-laing bisyo sa kinabuhi. Ug dili ngadto sa nagkalain-laing kalibutanong kalipay. Mga hinigugmang mga igsuon, ayaw tuguti ang inyong pamilya nga moguba sa nagkalain-laing aspeto sa kinabuhi. Mamahimong lamang sagrado ang atong tagsa-tagsa ka pamilya kung ang pamilya kanunay nga nag-ampo. Si Kristo ang sentro sa iyahang kinabuhi. Kung ang ato ang pamilya nagtinabangay ug dili naghatakanay paubos, dili nagbirahanay paubos, kundi nagtinabangay nga ang pamilya mulampos kayod. Ang kalipay sa usa, ang kalampusan sa usa, kalampusan sa tanan. Ug sa katapusan, mahimong balaan ang ato ang pamilya kung atong protektahan ang atong tagsa-tagsa ka pamilya nga dili masimang sa mga bisyo sa kalibutan. Maprotektahan ang atong tagsa-tagsa ka pamilya nga dili magunob. Ug mao kana ang hagit nato karon.